karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Naghilak na sa kilid si Adela. Nagduko. Uwa siya magtagad sa uban. Mura sila dili ka uban. Lahi ang ilang henerasyon. Lahi ang ilang binistihan. Kaya nga no, gusto may nakalahi sila mga bisti. Ang gisulog ni Adela, mao ang hinatag na kong sinina. Moderno kayo ang style. Samtang ang daghang mga tao nga nasuko. Nagsulob sila karaan sa pot. Mga gaon nga murag Filipiniana. O gang usa ka babay. Nagbuda siya. Nagbuda? Buot mong ipasabot nga. Kinasal ang nakita ni mo? Oo, Ma'am Sabrina. Mura ba og kasal kini nga gimasakir? Sigurado ka bas imong nakita, Annalisa? Mao ka na ako nakita, sir. Pero kung dili ka mo tuo, naara na nimo. Mutuo ko nimo, Annalisa. Nakita ko sa imong mga mata ang kalisang sa dihang gipadagan ko nimo. Grabe ang kahadlok na imong gibati. Tungod kilain kaayo sa mga naong, Ma'am Sabrina. Gusto na. Rodel, unsa man? Wadyo kay kalibutan kung unsa rin nahitabo sa unang panahon sa bahay nga nasunog sa atbang nga bungtoyd, ha? Walay ko'y nahibawan. Dili mo sulti si mama sa nangagi atong bay. Nalimot siya. Nalimot? O di lang gid siya gustong makahinumdum? Sabrina, nagduda ka ni mama? Ambot ba, Rodel, pero... Sige, di lang una ta maghisgot bahay, nana. Sabrina, maayo tingali nga, mubakasyon una ta. Di ko ganahan mo bakasyon, Rodel. Pero ganahan ko nga mubalik ta sa lungsod. Unsa? Gusto ko makigsulti pag-usab sa tiguwa nga naglikay na ako. Pero naglikay siya nimo, di ba? Nahibaw ko nga nakaila siya na ako. Kinsa man ang tiguwa nga imo nakitaan, ma'am? Wa ko makapangutana sa iyangan. Wa na sab siya mo angkon nga nagkasulti mi sa karinderya. Mao ba? Unsing ang hitsura? Tiguwang nakaayon siya, Annalisa. Kung ganahan ka mo ato sa lungsod, mula ko sa lang una ta sa klinik. Ipakita na to sa doktor kanang imo mga punog ug pangus. Annalisa! Kardeng! Doon na ako sa Madam Mercy, ma'am. Sir, Annalisa! may gilakaw para ba si Manny Carding? Rodel, kano sa atong mga to sa lungsod? Karon. Annalisa! Madam, ni anak ko, madam. Oh, haya naman na imo magwang. May gikumpra, madam. Sige, limpyuhin ako aparador. Ha? Ano na sige ka maghadi, ha? Sige, madam. Ayuha paghapnig ang akong mga koleksyon nga mga Buddha, ha? Madam. Kinsa ba to bilarga? Sila tingali si Ma'am Sabrina o Sir Rodel, madam. Magpadoktor man ko na to sila. Unsa? Magpadoktor? Nga nung magkamananghin sa imong inahan. Manangan ta sa daghang mga pangutana. Naglikay kang mahisgutan ang nahitabo na mo ni Annalisa sa atbang nga bungtod unsa no? Labad pa ang akong uho. Rodel, ang kagahapon mao ang design sa atong karon. Pero wa ko manghandoy nga magpuyo sa ingon ini nga sitwasyon. Layo sa mga tao. Dili ko gusto nga mahimo may kadlukan sa mga silingan, Sabrina. Pero mao'y nahitabo. Tungod ka na sa sugilanon sa inyong lugar. Pero dugay na katong hitabua. Apan dunay mga missing ug patay nga wa pa masulbad, Rodel. Ang kamatayo ni Padre Ramon, wa pa masulbad. Ang pagkawa ni Adela, wa pa masulbad.
Hindi mga ginikanan ni Adela, Rodel. Ilong tuwa po si Adela, Sabrina. Nagdako siya sa iyong apuhan. Hain man na siya magpuyo. Sa lungsod. Asa man ako ibutang mga boda, Madam Mercy? Ipahilo na diya sa kama. Ako ng iphon. Sige, Madam. Ano bang magpa-doktor man si Sabrina? Kuan. Nganong dili ka man makalahos og sulti, Analisa? Muro makagdatukan diha. Wa ko mahibaw kung nganong magpa-doktor sila, Madam. Nausam sa naliog ni mo? Mura man nagdagaras. Nasangit lang ni Kahoy, Dam. Nasangit sa kahoy? Diin magkapasangit. Ay pamakak ha? Klaro kayo nga doon na kay gitaguan ako, Analisa. Sulti na lang aron di ko masuko nimo. Madam, kuan. Ako ang imong agawon, Analisa. Ug ako ang nagsweldo nimo. Busa kinalang loyal ka nako. Dito mi si Ma'am Sabrina sa Pikas Bungtod, Madam. Sa nasunog nga bay. Unsa? Ug nag-unsa man mo dito, ha? Unsa inyong gibuhat dito? Kuan, Madam. Unsa inyong gibuhat dito? Sulti sinuod! Gisundan ako si Adela, Madam. Napakita na ni Miss Adela? May pauli na siya din, Wa siya mo pauli, Madam. Kuan. Patay na si Adela. Unsa'y patay? Buhi si Adela. Igo lang siyang milayas. Patay na siya, Madam. Mga nagpakita siya na ako kay patay na siya. Hilong! Asa man gid tayo ni? Nara, mao na ka na ang daan nga akong gisubay sa dihang gisundan ko ang tiguang. Mao ba? Nara ang lugsungon nga daan. Ako na iparking og tarong nga auto. Aron makalugsong dayon ta sa ubos. Dili na ko gusto maghisgot pa niya. Pero imo gyud siyang gihisgutan. Nganong dili makagusto nga maghisgot ko ni Adela, Madam Mercy? May problema babahin, ana? Dona! Wa ko'y gusto nga siya ang mahimong asawa ni Rodel. Mao ka na ang rason. Kung mao ka na, ikaw gid ang way gusto nga may kasal nga mahitabo dinhi. Og dili ang bay. Matod nimo, kay masuko ang bay kung dunay magbinyo dinhi. Pero ang tinuod, ikaw di ang way gusto nga dunay kasal nga mahitabo dinhi. May tunglo kining dapita tungod sa mga taong bangis nga may puyo dinhi sa unang panahon. Karon kay gusto ka man gyud nga hisgutan si Adela. Sige. Ato siyang hisgutan. Nagpakita si Adela na ako. O gaya kong gida sa Pikas Bungtod. Unya? Nasundan ko ni Ma'am Sabrina. Unsa? Sabrina, si unsa man ning dapita? Pero dini mo suot ang tiguang nga akong gisundan. Pero magway. Wa kayo mga gidirindan na. Mos rin nahibudngan ako. Pero dinisi ni Agi. Unya, diha pagid anang kawayanan ako siya naabtan. Wala man ni daan diha. Kana Rodel, mao na ang daan ngayang gisubay. Dinisi mo, Agi. Gusto kong musunod niya, pero nahadlok ko. Moto nga nibalik ko sa kong Agi. Pero wala siya mo angkon nga. Nagkasulti mo, di ba? Rodel. Pero nahibaw kong namakak siya. Busa kinahanglang madumduman na kung asa siya magpuyo. May tao? Noy! Noy! Kuyawan ko ninyo eh. Saban?
Mahimo bang mautana? May nagpuyo ba dinhing tiguwa nga itom na tanang buhok? O bako siya pero kusog paghihapon siya mulakaw. Oh, sinang tinay. Oh, nang tinay? Oh, Rodel, may tiguang kidi ay nga ni ining dapita. Oo, ang iyang bahay kay tuwas ibabaw pa. Dakong bahay nga karaan. Salamat. Asa may agi pa imong sa ibabaw? Kanang dana do, kana mao na diha. Pero kung ako pa kamo, kano, ako pa kamo, di nilang mumuadtos ila. Ha? Nga naman, oy? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!